Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Maadjong gabi diha sa Amerika o ngayong gabi diha sa Dubai, Saudi Arabia o sa ubang lugar sa Middle East o maayong buntag sa Australia o sa katibukan, sa kalibutan nga mata. Buntag lang yapon kay mata man. Basta gani magsugod na gani kung kuan may gala istorya sa radyo. Mangugat na rin ko ana ba. Muna sigong buyagon sa akong direktor diri nga ayun pangugat kay di gyud ka luhat kuan nahutay. O ya muubo na pud yung kastuma-tuma. Mo na siya may gala nga ma-notice ninyo sa ako sa radyo. Kanang mag-modulate gani ko, ginapugnan man gud ako akong tingo. Dili kay ko muhutoy og hubutoy. Maadjong buntag mga gala. Ang topic nato karon mga gala mo importante kayo sa lahat sa kadaghanan sa mga katigulangan. Kaning niagi semana ba sa sukad atong Monday karon Thursday man halos napulo na kabuok akong nakita nga pasyente na ang complaint dili maayo maglibang. Ang pagkalibang mao gini siya ang sa in English pa constipation baw. Mao ni siya problema way gala kay sa tigulang abi nila normal na siya ang dili makalibang og everyday. Makalaktaw gani kag isa ka adlaw nga naana ka sa 60 ng edad. Makalaktaw gani kag isa ka adlaw nga dili ka kalibang og tarong kuan na siya. Signal na siya manong. Signal na siya. Daghan kay rason nganong dili ka makalibang. Dili lang tungod kay nikaog kag karne o wa ka mahilisi o kulang kag tubig. Kuan na siya. Mga muna gitawag nimo mga subliminal nga rason nga di ka eksaktong libang. Ang kadaghanan sa tigulang may gala ang unang rason yun kay ang ilang tinai dili na function sa normal. Ngano man na siya? Magkatigulang gani ka manong mga manang tungtong na ka sa isinta. Ang atong potassium sa atong tinai dili na kay siya mo trabaho. Kulang maguta kay kuan potassium supplements. Ang potassium may gala daghan sa ampalaya. Daghan sa ulugbati. Daghan sa kuan daghan kaayo sa mga udlot sa kamote pero makaon ang pug kag isa ka budig kanay bago ka makaproduce og 1 mg mao na siya nga kung pwede lang nagyug kay gikaon sa imong nagyug kay potassium sa imong gikaon hinuon maski ako kung tanon ninyo di gyud mo kaog ang palaya ba bisag unsaon saging na lang hinuon mukaon ko saging pero ang palaya pakaon ako ng palaya yun. Yun masulod sa tutunan na ba. So muhinay gani imong pagkalibang nauna-unay mo kung sa isinta na imong edad potassium kulang. Mayong madok. Samot na tagkagaya atong tae ng mukaon tag saging. Usahay tubag man ako may pang tae kay gahi pa. Mao lagi na manong. Urag kuan ba, urag opposite nga di pagkakalibang, di pag yung kaog saging. Ay wala naman tay laing sources ba higala nga mas rich kay sa potassium nga lami ka unon. Labaw na ni mga kaning tamis nga saging, so, daghan kini sa potassium higala. Kay mo mabiya na isa sa mga fertilizers nga banana. So rich kay siya sa potassium. So isa na to rason. Ang ikaduha may gala kung niagi ka og stroke. Na-stroke ka sa una, na kay lacunar stroke. Labaw na gyud ang lacunar stroke may gala. Na-stroke ka, nya after a while, mga 1 year, 2 years, naayo ka. Ang dagan sa imong tinai muhinay. Nga naman kay ang iyang ugat nga number 1 ugat nga gikan sa utok may gala ang gitawag nga vagus nerve. Mo man ay naka-control sa atong tinai. Pag abot dito sa atong tinai may gala kanang vagus nerve kuan man siya di maayo ang dugtong
Di siya maayo pagkadugtong tungod daot na igo siya sa stroke. Labaw na gyud katong nahiwi gyud ang naong. Magsaguyod ng lubot, magsaguyod ng tiil, Dako kayong epekto ana sa paglibang ninyo. Ngano motungod atong vagus nerve. Kung niagi kag stroke, ayaw pagpangutana sa imong doktor nga naunsa man ni dok, di naman ko regular malibang kay parte gyud na siya sa stroke. Ambot lang sa ubang doktor nganong di sila kabaloan nga apil man na sa pathophysiology sa stroke. Namayaba siguro mano. Namayaba siguro kung iba nagbiga-biga sa pag-eskwela sa medical school. O so, nakalimtan. Nalimtan. So, kada siya, basic gina siya nga knowledge may gala sa doktor nga pag stroke gali ka, magdili gina siya mag-regular ng imong paglibang. Ang ikatulo nga rason may gala, nganong dili ka mag-normal og libang, nga dili cancer, dili cancer. Ang ikatulo may gala, kay ang imong habit. Ang atong lawas may gala, nagadagan sa rutina. Kada lihok nga to na routine. Pasaanang mahadlok ka, muubo. Kanang gamay lang kayong kahadlok o masabalan, stress, musingot. Daghan kayo na siya. Gikan sa cough reflex, paingon sa gastrocolic reflex. Cough reflex means nga naagili masudlan sa imong tutunlan, pasaan di na mo ingana, muubo hinung ka. So, kadaghanan nga na ay play mo o gamay lang kayong foreign body sa imong tutunlan, muubo ka. Imbis nga lingon lang kag igham. So, muna siya ang gastrocolic reflex may gala, muna yung nagakontrol sa atong paglibang. Unsa man na siya? Unsa man ang kabawa na siya? Mukaon gani ka may gala, bisag unsay imong isulod sa imong baba, sayo sa buntag, matabletas ba, matubig ba, mukapamahaw na ka, mukape na ba, kana siya, normally kayo siya, mo-stimulate sa atong lubot nga malibang na gyud-ta. Kadaghanan sa inyo, tungod sa kabisi sa bata pa, kanang kalimtan sa, pugnan sa. So, nawala ang gastrocolic reflex. Kung sa'yo tabo. Sa bata pa mo, paghungit sa imong mama, gamay lang kay pila ka minuto sana, malibang na ka ba? O, normal na siya, hangtod nga mabot kag 30 ang edad. Pag abot sa 30 kay pressure na ka sa trabaho, daghang kay gihuna-una, daghang kay plano, mga So, nalimta na ang imong gastrocolic reflex. Mao na siya, pag abot na imong 60, dili na ka regular malibang, kay, alangan, wala naman to. Naputol man nimo ang iyang reflex. Pras gyapon sa knee-jerk reflex. Parang naay gamay nga maadto sa imong mata, o sarado imong mata mo nang reflex ang tawag na may gala. So natay gastrocolic reflex. Pasabot nga unsay masulod sa atong tungol mo stimulate nga malibang ta. So munang number 3 may gala nga common na rason nganong nga sa pagtigulang ninyo dili na normal ang paglibang. Ang ikaupat may gala is tumor. Patay kang bata ka. Pag abot nimo og 60, gikan ka pa lang sa 50 may gala. Ang pinakabata na ako nga cancer of the colon, cancer of the large intestine, ang pinakabata was 53 years old. Ang pinakatigulang nga nakita nako was 85 years old. Kumun kay nailabaw na gyud sa mga tigulang may gala. Maingon mga, wa lang ko mahilisi, ibuturan lang ko, wa ko ganay kaon, wa ko binom tubig. Pero sa tinuod, kung naa kay constipation, pasabot ana nga dili regular ka malibang everyday, dili jud ka nagalibang everyday, dili maayo nga sintomas. Kay bisag unsa ka gamay sa tumor sa imong tinai may gala sa large intestine, muna gitawag na ako sa Bisaya sa una pa na 2004 may gala, ganghaan sa langit bantong isa ka buslot sa lubot. Ang isa, ganghaan sa tae. Muna, ang ganghaan sa tae may gala, daghan kayong manubo diha gikan sa almoranas, paingon sa anal fissure,
paingon sa fistula in ano o cancer o polyp sa large intestine. Kani sila may gala walay makibalo ana kundi sud mo patan-aw gyud mo ana. So mao ni siya ang akong tambag sa inyo ba. Pag dili regular inyong paglibang, pangitaon ang rason. Unsa man nga examination nga makakita anang problema sa imong dili normal sa paglibang. Ang pinakabarato is barium enema. Dili ultrasound mga manang. Naarabay mga pasyente nga astig pas doktor, ha? Marunong pa sa doktor. Dok, di ultrasound, dok. Wa ka kiyapi na. Ha? Di man na makita ang tinai sa ultrasound na. Ha? X-ray may makakita na. CT scan. So, kani mahigala kung isulti sa inyo. Kung moadto mo og doktor, ni complain mo nga dili ko kalibang regular nya maingon imong doktor nga ultrasound. Dok, ingon day ka, dok. Mura man nagula sa seminar, dok. Kulang siguro ka sa seminar, dok. Kay di man makita sa ultrasound ang ganghaan sa tae, dok. Ha? Ingon man doktor kagabi nga barium enema lang man ay makuha na. Ha? So, ang barium enema nga gala, mao na gitawag nga X-ray nga labatiba. Kamo mga batanon, wa mo kailangan sa labatiba, pero sa unang panahon may gala, kung di gani ka kalibang o kung di ba nagpurigit ka, kung di ba gibati nimo sa imong tiyan, labatibaho na ka sa imong lulo ba? Mo nga na panahon 1950s may gala. Ang labatiba naa permi sa balay, sa panimalay. Labaw na gyud Chinese. Kaysa Chinese may gala, ang labatiba butangan na sila og soap suds. Unsa man ang soap suds? Sabon ra gud nga gihilis, ibutang sa balde, butang ang tubig, isuksok sa lubot ang kaning urag kateter. Unya ibumba ang tubig dito nga nay sabon paingon sa lubot. Di paghuman ana di ka kapugong sa imong tae mo gawas. Sorry na lang sa namahaw ron. Ha? So, mo gawas yun, malimpyuhan imong tinai. So, sa una, sa bata pa ko, ang akong lulong maingon nga naunsa man ka kay Eddie man ko sa una mga manong kay panahon man to ni Eddie Gutierrez. Mo na Eddie ko. So, ide, naunsa man day na ka. Sakit akong tiyan lo ay labatibaho yudayon ka sa akong lulo mga higala. Mao na siya nga di na lang yung complain kay kanang labatibaho nga uncomfortable kay na siya mga higala. Kanang kung pwede lang ibugwak ng mga kanantae di sa imong tiyan ba. Mao lang epekto sa labatiba. So, ang barium enema is an X-ray nga labatibahon sa ka, moingon ang technician sa imo nang pugni ng tae nimo nang ayaw ibuga nang kay kun dili makalibang yung ka dili sa X-ray machine. O nang pait, lisod gyud. Pero mo na pinakabarato nga makahibalo kung unsay nahitabo sa imong ganghaan sa tae. Unsa may makita sa X-ray mga manong. Ang makita sa X-ray kung naabay tumor, polyp, unsa bay nahitabo dito sa imong tinae nga nitubo. Number 2, may baon niya kung naabay naggamay ang agyanan sa tae. Number 3, makita po dito ang imong almoranas. Number 4, may baon po kung taas ang imong large intestine o ganghaan sa tae. Balay-balay sa tae. Makita kung taas. Unsa man mubo. Kay kung mubo, mahigala kadaghanan sa iyo malibang mo katulo, kaupat, kalima sa isang adlaw, normal na sa imo. So, mayon ka sus malibang man ko katulo, kaupat, mahigala dok, mukaon na ko gamay, malibang na po dayon ko. Kay mubo ang imong tinae. Dili na nagpasabot nga mubo ug kinabuhi. Mo man ang tinuukan sa mga tigulang mahigala sa mubo imong tinae. Mubo po ang imong kinabuhi. Di natin daghan kay ko nagi-operahan mahigala nga ang tinae nila, ang sulanan sa tae, ang large intestine, mubo kayo. Kaya naman sila malrotation. Mao lagi na. Magdisod ta, di ta mahuman ang istorya ani kung istorya na puglaing sakit. Anyway, pagtaas ang imong large intestine o balay-balay sa tae, mga manong,
didto may stagnant ang imong tae. Normal na sa imo. Normal na sa imo kay taas ang imong tinae. So didto ma-storage, magrahi, mahimong bodega sa imong tae ito ditong taas kaayon gabitay ang imong tinae. Mao na siya isa pud ka rason nganong nga dili ka regular malibang. Ang ikatulo mahigala sa bata pa nga dili kalibang pila ka adlaw di kalibang pagmulibang is ingon pa mo kuan taes kabaw daghan kaayo munay sign senyales nga naay problema ang bata usually at the age of 2 years old mo kay balo nang mga naa say problema sa iyang large intestine. So usually yun naingana gani ang bata na sa Hirschsprung's disease lain na po ng istorya nga sakit. Ayhat ta mag-istorya na kung natay kaso may gala kay daghan kay kog mga bata nga ingana sukad sa 1980 siguro di na ko mahiyap na. Okay, so mao lang mga rason o mga cases nga makita sa barrio enema. Ang ikaduha nga procedure o laboratory nga himuon is CT scan. Ang CT scan higala mo na sa general view sa imong tiyan. Himuon siya kung base di ay ang katong nakitang tumor sa barium enema na ay iyang partner, na ay igsuon nga tumor dito sa ibabaw, na ay mga pag umangkon dito nga na ay mga tubo dito sa iyang sudlan as duol sa appendix. Makita dito sa barium enema na. So, pag CT scan na may gala, makita na siya kung ang tumor kung sa kadako nilapos na ba sa imong tinae nga sudlanan sa tae o balay tae may ga nilapos na naghimo nag mga lusay niadto sa atay kana siya nga sitwasyon may gala munay makatabang sa imong doktor sa imong surgeon kung unsay buhaton so mayon mo do wala lagi ka nag-mention of colonoscopy ingani. Kung colonoscopy ako asa kamong wa ba kaila kung sa colonoscopy may gara. Butangan na siya og kanang fiber optic o kun iba kanang urag tubo nga urag hose tubo nga ingon lang kadako sa kumingking isulod sa imong lubot. Sa una wa pa anesthesia karon gibutangan na mag anesthesia. So wala sakit gyud siya kay gamay man kayo. Makita niya ang sulod sa tinae may gara sa colonoscopy. Makabiopsy siya. Pero naman mag-andamang ka o 40,000. Wala pa katagay tambala, gi-colonoscopy lang ka. Samantala ang barium enema, mugasto lang ka o 5,000. Ang CT scan, mugasto ka 18,000. O, kwartahay ni ba? Kwartahay. Kung tinuod yun tagyod nga magtipid yun kay wala tayo kwarta, wala kwartahay. So, ako po nga, mupira naman galing ko sa imo kay nga ma'am mapunitan man ako na usahay madiscover na rin ako usahay sa barium enema o CT scan ako na lang option ng CT scan na lang ko kay makibalo man ko sa gawas sa tinae may gala colonoscopy sa sulod lang man diyan makita wala may makita dito sa gawas sa tinae samantala ang CT scan ma-scan ang tibuok tiyan imo may bawaan kung nikatag na ba ang cancer. Okay. Ako'y 10 minutes. May istorya ko cancer of the colon na yun. Kamu maminaw agad mo. Kaya kanin, diri nakaangkla. Diri nakaangkla ang inyong kinabuhi na yun. Pag CT scan ako, ang tumor, naa pa sa sulod sa tinae, wala pa na apil, na involve ang wall sa imong balay tae, sa large intestine, ang imong tinae ba, wala pa ni gawas. Ang imong kinabuhi, mga manang, mo abot o normal na 10 years, 15 years, 20 years. Experience na ko na siya. Pag ang tumor sa pasyente, sa iyang large intestine, dili pa mulapos sa panit sa tinae, normal na siya nga tigulang nga mamatay na naglaing sakit, high blood, diabetes, kasing-kasing, stroke, mamatay sila dito, dili mamatay sa cancer of the colon. Pero
Pag mulabas na siya, mugawas na siya sa panit, sa tinae, manong, mga manang, taas ng 2 ka tuig. Maski pag mag-chemo siya, sa tinuod, may gala, dili gyud kumutuan ng chemo sa cancer of the large intestine. Kay halos tanan ako pasyente, ipa-chemo man gyud ako, sukad atong 1980, may gala. Why mo survive? Diha na gyud sa kutob. 2 years, 3 years, max siguro 4 years, pero diha yun. So makita ninyo may gala nga early detection, sayon, pinaka-barato o pinaka-safe sa inyong kinabuhi is barium enema. Pwede nimo na siya himon every 2 years. Kung mag-colonoscopy ka, daghan kay mamiss may gala, kay nga naman, na may mga tumor nga dili magsugod dito sa sulod sa tinai, magsugod nga sa gawas. So, usahay wala pag makita nimo nga tumor, walay bukol, walay bukol, wala tanan. Ang may bawaan lang nimo kay makita nimo sa CT scan o sa barium enema nga gahi ang wall. Walay tumor sa sulod, walay tumor sa gawas, pero gahi ang iyang wall. Sign na siya nga cancer of the colon, my God. So, I prefer sa ako, mo barium enema ko pag human CT scan, ayaw ko mag-opera. Kaya dito sa CT scan may gala, makaibalo na ko kung sa'yo akong pag-abre sa tinae, pag-abre na ko sa iyang tiyan. Ako bang disdisan gikan sa kuto-kuto paingon sa antog, o kundi ba, gamay lang. So, daghan kaayo makatabang ang barium enema o ang CT scan. Ang colonoscopy, may bawaan kung unsa siya kalayo gikan sa lubot. Mabiopsy. So, kung daghan ka kwarta, 40 may lang, colonoscopy. Pero kung may bawaan na mo sa CT scan nga o sa asa siya dapit nga lugar sa tinae, kung asa siya ka-extensive sa iyang pagkatag sa iyang cancer, di na nako kinahanglan. Okay, last 5 minutes may ngila. Kadaghanan, dili normal ang paglibang. Naiuban nga sakit, naiuban nga tumor, nga makita dito sa balay-balay sa tae, mahigala, nga dili cancer. Diri sa Pilipinas, ang pinaka-common nga tumor nga dili cancer sa large intestine is TB of the intestine. Patay. Naabaday TB sa tinae do. Naamanon. Ang TB mahigala o tuberculosis, dili lang sa baga, kundi dili gika muadto sa utok, muadto sa mata, muadto sa imong baba, muadto sa imong goiter dapit, muadto sa imong tinae, muadto sa matres, muadto sa ovary, halos tanang lugar sa atong lawas magka-TB mga manong mga manang. Kung wala mo kahibalo, daghan kaayo mga kaso nga TB of the spinal cord. Patay nung manong. Wa man ka magsultihan na do. Daghan kayo na paralyze tungod sa TB may gala nga nitubo sa spinal column. Daghan kaayong naoperahan diri sa imong tinae kay tumor. Tumor siya. Gamay nakita nga tumor nga nagpalibot sa tinae. Di ang katong dili kay experience mayon day ang cancer. Wak-wak day ang tibuok tiyan mga manong mga manang. Ang akong kinaiya may gala. Magpa CEA ko determination. Unsa man ang kabawa na CEA? Carcino embryonic antigen examination sa dugo may gala kung mag-positive ba siya o negative. Kaya kung mag-negative siya may gala, dili siya cancer of the colon. CEA. Carabao, elephant, apple. CEA, carcino embryonic antigen. Pag nibawan ako siya, negative siya, mawala sa utok ang posibilidad ng cancer. Pero kabalo biya mo may gala nga biopsy man gyud maka 100% sure na cancer ba o dili. So anyway, pag may makita na akong matumor, na tanaw na ako rag dili man gyud tungod sa mga simptomas sa pasyente, mag-CEA siya ako bago ko mag-barium mag-CT scan. So unahon yun ako ang barium enema kay barato, dali himuon, mahuman ang resulta sa 24 hours,
Samantalang, ang CT scan will take about 2 days bago magawas ang result. Samot na ang colonoscopy may gala kay usahay i-admit man ka. Pag di po kayo i-admit, mahulat po ka sa biopsy na lang na mabot og 15 dias. So, mao lagi. So, diha timbang-timbangon gyud na sa imong surgeon mga manang. Ang imong doktor mo timbang-timbang unsay barato para sa ayang pasyente, unsay maayo gyud, pinakamaayo gyud nga himuon para sa iyang pasyente. Kay kung dili, magpataka na siya laboratory, na di mo gasto kag libo-libo, wala pa kay tambal. Maunay problema nga mga manang si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. May buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Kung mangutana mo, nga dili na ako matubag diri sa text, moadto gyud mo sa akong YouTube channel. Butang ninyo Edward Kagapi channel, moadto mo sa akong channel ug didto mo mangutana. Kay didto makita nako gyud ang inyong mga pangutana at the same time dili tanggalon pareha sa Facebook. Diri may gala sa atong live program o kanang sa atong live video, dili yun may makatubag sa kadaghan sa mga text. So, dito mo mag-subscribe mo sa YouTube channel. Pag mag-subscribe mo dito sa channel, ako nang yung gihimong kinaiya may galab sa kung saan ako kabisi, nga mo tanaw dito sa mga comments, sa comments. So, mubua lang, ayaw mo pag sulat dito, komentaryo o mga tana lang, isa ka lubay lang inyong i-text dito. Ayaw lang po. Ibutang ninyo ang inyong edad, taga-asa mo, unsay chief complaint, unsay inyong pinakadakong problema, o unsay nahitabo, unsay associated symptoms kay inyong mabati. Muna siya, dali kay kung maka-detect may gala kung ano ninyo, pero kung mag-istorya pa mo panahon ni Marcos, maabot pa yun dito sa panahon ni Mampor ang istorya, gianak pa ko, gikasal ang akong anak do, kung saan, labot na ko nang gikasal ni mo. May kabalo ba ko anak? O ito panahon namin, nagbakasyon mi dito sa Baguio do. Ay, Santa Cruz de Igos. Kung saan man ako, pag di man kinahanglan ako information mga manang. Ang importante sa ako, how many days? How many months? How many years? Importante ka na pangutaan na may gala ba? Kanang sa pa na nagsugod na Kana ba nga pangutaan na? Makibalo na dahil ko dugay na. Pasabot na posibilidad ng cancer. Bago lang, kagaw. Fix na ng utok sa doktor may gala. Ngayon ba, niya nga, asa si maguna-una. Kaya tiyaw mo na pila ka milyon ang sakit may gala. Milyones ba? May pa ng sakit, kay milyon pa. So, pag ingon na, kana sa pa na nagsugod na Pag ingon sakit sa tiyan, kana sa nagsugod. 24 hours lang. Kung sa'y kauban nga simptomas, nagkalibang ko doon. Wa pa kakahuman ng istorya na nakitambal ba? Muna tinuod na higala. Muna supposed to be ang inyong pagpangutana sa text o dito sa mga komentaryo ninyo. Kung taas ganyan ang inyong pangutana, biya kung saan na rin inyong pangutana nito, ako manalaktawan ba? Tayo mo na, pila ka. Tibo kalibutan, biya niya akong mga text mga higala. Di lang taga sa Davao City, dito sa Visayas. Daghan na kayo nagtigpaminaw sa Luzon ba? At tingala lang kung ano nga, may pangutan lagi ka sa Luzon. Mga Bisaya dito nag-migrate sa Manila. Tapos Hong Kong, sa Japan, Saudi, Australia. Mas tila nagana yung tao may gala. So, kung mubuo na imong question, Dok, sakit akong tiyan. Di ko kalibang tulog ka adlaw. Pag human, malibang ko na idugo. Kamunong na rin ko, nasa lubot ko ng problema. See? Kita ninyo may gana. So, concise, precise, sure. Muna mga pangutanang himo ninyo sa komentaryo o kariba sa mga text. Kay, tubag. So, YouTube. At mo sa YouTube, subscribe mo. Para makakomentaryo mo. Kamutanan. Kung maka-abrin mo sa internet, kung kusog-kusog yung signal, hapit na mga magigala. Kaya ang dito magigala, moabot og 75 Mbps ang signal sa net. Ang pinakabubuo daw ilang target 33. So pasabot na nga pareho na ta sa Malaysia, sa Japan, China, Amerika, mga atong net. Di na pras karon nga gakamang mura o bao kuan
300 years old. Okay. Cellphone. Hello, good morning. Hello, good morning. Morning, Doc. Morning. Morning. Yes, what can I do for you? Ganda na kayo mo, Doc? Oh, dungog na. Gwapo na. Pwede ganit ka mong kanta. Sila sa kanta. Ah. Kami sa COVID. Ah, Ano, nakalimutan na, Doc? Kay, ikaw mo sila, Doc, basta doon na kay Ismia. kung sa daw Pan to? daw. Kung sa Bawal daw kung inom mo drink, bawal mo mag-coffee. Doon sa may, Doc, inood na siya, Doc? Wa di ko kasabos pangutanan nimo doy kay daghan kay pasakali sa tumoy, daghan po pasakali sa sugod. Unsay pangutanan ko, sakto ha pag-istorya. Kanang mo inom drink of coffee, Doc, bawal daw na siya. Iya, Doc? Wala, istorya lang na nabaligya siguro na siya kanang kuan, kanang cha, ha? Ayaw totoo inom kape doy. Okay? So, pwede ka ba kumain o kape o soft drink, Doc? Why problema na. Basta ikaw. Nagkakit naman, Doc. Sige, okay. Ayaw lagi mo pag istorya-istorya ka ng bawal dito, bawal dito. Kasi nawala mo na sa libro ba? Pila lang ka, milyon siguro ang pasyente ako nakita, may gara, sukat sa 1980. Wala na siya rason ba? Unless, of course, na giunsa na nimo ng kape, basi mo inom kag isa ka galon. Hello, good morning, cellphone. Pangutana gani mo, insakto yun. Precise, diretso. Diretso ang pangutana dahil ha, wala na pasakalye. Unsa ato? Dok, katong ako nangutana ko sa imo sa una ba katong giinan ko nimo silicoxib. Pila ka milligram, Dok? 200 milligrams, 2 times a day, undang kung wala na sakit. Mao ba? Dok, palihog daw ang kuan ba? Ang sani? Ang feeling. Isulti daw ang silicoxib. Sige daw, isulti daw. Silicoxib. Okay, adto sa butika, maogya po imong pag-pronounce, makasabot na ang butika na. Dok, kanang dili na ni kinahanglan og reseta. Pwede na siya ulay reseta. 200 milligram to, Dok? Yes. Okay? Sige, thank you, Dok. Okay. Mangutana mo sa radyo, may galap. Mubo lang yun kayo kay sus in town. Mag-complain ang padada, digos, tagom, panabo. Unsa man na siya do? Mag-istorya na sa iyang kaagi do. Tas ka istorya, isa dritso, pangutana dritso. 0948-453-3292. 69-year-old male, unsay dosage sa aspilet para sa taas blood pressure o unsay purpose in town noy. Ang aspilet, wala na siya rason sa imong high blood. Ang aspilet ginhatag sa kadaghanan sa nag-stroke o katong nag-high blood, ang kay na ay posibilidad nga mag-stroke. So, dili siya tambal sa high blood. Dili siya tambal nga magpugong sa imong high blood, kundi dili magpugong nga mag-stroke ka. So, ayuhan na inyong panghunahuna na. Ang aspilet is only preventive. Murag hapon siya vaccine. So, daghan na kayong mga tambal sa medisina, may gala, sa medicine nga, puro yun na siya mga preventive. Okay? Nga mo inuman mo anti-cholesterol. Para di mo mag-atake kasing-kasing o dili mag-stroke. Muna akong giingon. Basta manggahi gani ko may gala, tuwa na. Muhutoy na in town. Niinom ka kung tubig may gala kay kuha na. Muhubutoy na. 0919-888-7165. Bakit walang bagong post sa YouTube channel? June 21 pa man ang last in town. Unsa man yun nga nag-post man ni sa na-post sa bago magala anawa ang imong net kay nganong dili siya kay since June 21 na may post mga 3 ka buok siguro nga bagong episode. 0908-491-8470. Usually ang rason na naday o manong is yung net nimo mahina. 0908-491-8470. Dok, magpa-check up ko nimo asa ko moadto.
Mani ka diri sa Davao City, muadto ka sa Ponciano Reyes, University of Mindanao Multi-Test Diagnostic Center, na siya sa Ponciano, room 21. May problema ron day. O no? Paingon dili ka sa Davao, tagang kay kuti-kuti sa checkpoint. Pag uli nimo, napay patakaran diya sa Tagum na i-quarantine daw ka Santa Cruz Digos. Mao ni say problema may kala kay ang DOH is not updated kung sa pinakamaayo nga protocol para anong mga sitwasyon nato ron. Kana mga ipugnan mo, nga idritso mo sa SPMC, worst yun na siya nga kayo nga protocol ba. Ang nag-screen sa inyo, dili ra ba nurse? Usahay gani, wag gyud hinanawan sa medicine. Dili siya makabalog differentiate kung ubo lang na nimong ordinaryo o COVID ba yun. Ha? Bag mo ubo ka, complain ka, ubo diretso sa SPMC, mali na siya may gala ba? Kaya there are 1,000 causes of ubo. So, gibutang ninyo ang inyong sarili sa usa ka doktor, usa ka tawo nga dili doktor nga maghimong diagnosis. O nang sitwasyon karon may gala. So, kamong mga taga Department of Health nga naminaw sa ako, ang biyuhan na inyong protocol in town, you are preventing the proper proper assessment sa usa ka tawo. Kay ang imong frontliner sa checkpoint in town, security guard o police, unsa may baw-an nila ana mahigala? Wala gina sa ibawan about medicine. They curtail people to go to the right person ba? Mali na ninyo. Kung mag-checkpoint mo, wala gyud mo mahitabuan na ba? Sige lang mo pangaway, sige tanaw sa ID, wala mo kay balok unsa gyud rason ng iyang ubo, gihang isipon. Unya di ra ba gyud ninyo palusuton? Kamong mga naaliya sa admin o kinsabay nagadalaan ng mga pulis diya sa checkpoint, mali nang inyong ginahimo ba? So, change ang protocol ninyo kaysa karon you are preventing a lot of people being treated the proper way. Wala gyud. Wala gyud. So, remember that you are killing so many people because of a misdiagnosis. Mali gyud na. Kung gusto ninyo nga tama nga checkpoint, doktor ibutan ninyo sa checkpoint. Kay kabalo na siya kung sa'y sakit. Kung di mo maka-afford, ayaw na lang checkpoint. Kaya usik-usik kung mong panahon. 0905. Hello, good morning, cellphone. Hello, Dok. Yes, kusog-kusog gawin mo tingog, day. Ay, ano gid? May buntag, Dok, ka na. May Kuan, buntag. Dok, ba? Sakit akong abaga, Dok, kay nabikil ni. Giyon sa ba nimo pagbikil na siya? Unsa may maayo anay tamban? Unsay yung Kanang nabikil? pirmiro na. Kuan na, napukuran ba sa akong bana nga nasa gikabuot, Dok? Unya ha? Ay, gamay. Unya ka nang managasakit, magod ni Dok, oy. Wala na siya nagbalik-balik, karon lang yun na. Kanang murag bulan na ni Kapindok. Di, gontaran ako. Dili na siya bikil, day. Riyuma na. Ay, nga diha po to'y kaisa, nagituyok man ako ang bukton, bitaw, Dok. Ay, murag nag-exercise. May sakit, manadok, oy. Tanawa lagi. Tama yun ko ba? Mananagaan yun ko yun. Magtindog na lang yun ko kanang kon ba? Kanang tent. Buta magdala ko. Bulang kristal sa Rizal Park. Kaya mananagaan na lang ko. Ala, Dok, oy nga. Ano may mayang kambalan ni Dok? Celecoxib yapon 2 times a day for 7 days. Kung mawala ang sakit, undang dayon. Pero mag-lecture ko ano may galang. Salamat. Sunod si Mano. Wala ka na napiang, Dok. Wala na napiang. Okay, si sunod si Manang episode na mo may gala karong mugawa sa YouTube Tuesday among i-live sa radio program ang unsang mga paagi nga maka-prevent o dili makapadayon ang imong rheuma arthritis mo na akong lecture may gala. So magplano pa mi unsaon na mo pag video ni siya kay lisod kay kinahanglan mo sayo-sayo pagkuan ni may gala para maklaro ninyo kung siya kung gusto ipahimo. So kamong naa sa radyo para makita rin yung usaon ako pagsayaw para sa arthritis o sa rheuma, bato gyud mo sa YouTube, mag-subscribe mo karon kay i-inform mo sa YouTube nga naay bag-ong salida sa Dr. Kagapi. So di gyud ninyo ma-miss. So sa Lunes, Martes di ay sa YouTube mugawas ang akong lecture
about sa rheumatoid arthritis. Unsa buhaton ninyo? Okay, kamo tanan pag ingon nga sakit ulisa, ingon din ng ay nakuan man ni nalisa man idot. Wa ka kiapi. Ha? Kadaghanan na arthritis yun may gala. Okay, so muna akong abangan ang sunod nga kabanata sa doktor sa kahanginan sa YouTube. Okay. 0905-886-4550, 52-year-old boy Aguilo Mati. Ang imong giresita sa tambal sa prostate ug katong pampalibang nako. Findings nimo na ako'y tumor sa tinai, unsay pwede kaunon o dili pwede kaunon. Salamat. In town. Ipadayon ba? Ipadayon na siya, no? Kaya kung niingon kong tumor, niingon kong yun nga mag-bariopenema o mag-CT scan. Mao gina siya sumpay, no? Dili gina siya pwede nga maingon ko nga, tumor niya, way ko'y buhaton? Wa, kapyapi. Ana gina kong utok. Mga manong. Pag maingon kong tumor, X-ray. Pag na CT scan. O diba, tumor marker, kung saan ng tumor marker, dugo na sa examination. May bawaan ako na siya, tama ba kung huna-huna. Pero, kibalo na ko daan. Almost 70% may gala, makibalo na ko sa imong sakit, sa di ba ko mag-x-ray ba? Mag-laboratory ba? Kabalo na ko anak, kadili ba ko pataka ang laboratory? Di yun ako siko-siko na yung kwarta ba, kaya isa in taon, pag mo ingon ko operasyon, wala may kwarta. Saan pa pag-opera? 0907-115-4302, 60-year-old Eddie, Kumbal Mountain, Tamsulisin, maintain Tamsulisin kay hubag prostate. Ang gibati karon sakit tiil, connected ba ni sa prostate? Please advise. Wala in taon ay. Ang sakit sa imong tiil, tuas Cotabato, ang imong prostate tuas sa Saudi Arabia. Layo gyud kaayo. Ang prostate kung mudako na siya, na-determine nga dili cancer, tungod na sa imong edad. So, kung nagkatigulang ka, dili na siya mawala. Ang Tamsulosin nga tambal, maintain lang na siya para di siya kay mudako nga dili ka makatiter o dili mapirahan. So, wala gi pag-asa nga dili mawala ang prostate. Kay sabay sa imong edad. Kung nagkatigulang ka, dili mugdako gyud na pirmi imong prostate. Maski kinsa mabayot ba, babakla ba, maunsa ba, basta lalaki, mudako gyud na iyang prostate. Wala pay lalaki nga wala di dako ang prostate. Pero depende sa ngano nagdako ang iyang prostate kay daghan ng rason. So, ang mga tabletas ugong lang na siya nga dili mudako, dili ka makatitero, dili ka maoperahan. Hangtod sa ikamatay. 0906 0936-261-6382, 48-year-old na ayong buntag, Dok. Ako ba na daghan gaot sa lawas? Sa lawas, pwede ba allopurinol? Dili in taon, day. Dili in taon. Daot. Gout, siguro gout. Oh, gout. G-A-U-T, mami. Ang gout. Dili allopurinol, mga manong. Dili na siya mataka kag allopurinol kung dili arthritis, dili pod siya pwede arthritis tanang arthritis, dili pod. Ang pwede ang allopurinol sa gouty arthritis. Taas ang uric. Kada lang yun. Walay rason nga mainom kag allopurinol, para lang yun nga mas gout, tingnan ma-determine ang dugo nimo kung taas imong uric. 0948-667-5869. Dok, naamay bukol gamay agianan sa tae sa lubot, unsa man ni o unsay tambal. Kadaghanan sa bukol o uragsis sa lubot, almoranas na siya. Okay? Pag almoranas, daghan kay tabletas available sa parmasya. Walay effect. Ang kaprangka na istorya mga manang dahil sa pag isa ka tuig nimong butangan ay ointment, Barimoid, unsa pa na pakto cream, sa dili na mahilis ang imong almoranas. Ang makagamay sa almoranas, kailangan dili gahi imong tae sa paglibang. May pa imong tae kay gahi pa. So, usay pasabutan na. Kaog kapayas, kaya kaon og abukado para humok lang gyud ang imong tae. Kay mao man na siya ang rason nga nagka-almoranas ka. O kanang pangarsag bugat. So, tabletas, wala. Pagdako na kayo na imong almoranas, operasyon. Walay lain.
Way pabor-pabor na mga manong mga manang. 0917-247. Usahay, mas dako pang nagastos nimo sa ointment, mga suppository, kay mga ginahatag sa mga dili sulyo. Ha? Mas dako pa to kaysa operasyon ba? May pag-operahan diretso kay wa na kay balikot. 0917-247-1415. 69-year-old babae since elementary, constipated na ko. Sabi ng doktor, normal sa akin. Once or twice a week lang magbawas. Minsan need uminom ng Dulcolax. Symptom po ba ito na may cancer of the colon or tumor or polyps? As po, may babago mo. Salamat. Kung naminaw ka dito sa akong lecture for the whole morning, makasabot na ka na. Ha? Kung hindi nyo naintindihan yun, ulit-ulitin nyo yung aking lecture ngayong umaga sa YouTube. Ulit-ulitin nyo para malaman nyo bakit walang ginawa sa inyo ng doktor nyo. Meaning, tama yung sinabi niya na normal kayo. Normal sa inyo yan. So, meaning, walang gamot. So, kanalagi may gala. Usahay na mo, isulti na mo 3 times, 4 times, bago mo click sa utok ba? Ha? Muna siya main problem dito sa consultation kay Mubo. Kung istoryahan pa na ito, balik-balik, matugayan mo, mutulo na akong laway ba, sige, tanaw sa imo, sige, balik-balik sa istorya ba? Himuuna mo na siya, isa kalibo sa isa kasipa na, patay lo. Una-una niya kung sa'yo may tabo na mo ba? Bored to death. Mabitan ang daga ng kayong bata pag doktor. Mag-retire sa iyo kapoy, may pag mag-uma. 0939-364-68669. 42-year-old babae, luod ang kuto-kuto. Dili ganahan mo kaon maghuot ang dughan, dili kaginawa. Kay reflux esophagitis dahil. Kay reflux o GERD sa ang gwapong pangalan sa gastritis. So, ang pag-confirm, kinalang kag endoscopy or cheaper is upper GI series, X-ray. Pag ma-confirm nga nagyo kay gastritis sa endoscopy or upper GI series, that's the time you have to take the medication for 21 days. Dili, pwede isa kasimana lang. Duha kasimana, dili. 21 days to 45 days para maayog itong lugar na samad sa imong tungol. Kung itagaa kag tableta sa imong doktor o isa ka semana, Dok, kulang seminar ni mo, Dok. Kay dili mo ayo ang ulcer yun, by 1 week medication sa omeprazole. Kinahanglan yun sa 21 days. Nga naman nga ako magpainom sa gabi. Kaya ang highest point nga mo saka ang asido sa imong tiyan sa alas 2 sa kadlaw. Kung kulang og seminar imong doktor, dili na mosulti siya nga nung gabi. Nga bisag unsang orasa dili pwede. Kaysa adlaw ang atong gastrin, ang atong tungol nagahimo og asido, mapugnan sa atong gikaon, sa atong gihuna-una, sa atong gitrabaho, wala mapugnan siya. Dili para sa gabi nga pasagdan sa atong lawas maghimo og gastrin. Mao na siya maghimo hydrochloric acid sa atong tinay. So the best time nga mainom og omeprazole para sa ulcer na treatment is sa gabi. Alas 9 sa gabi para ma-prevent ang highest point of pH o acidity sa imong tiyan sa alas 2, alas 3 sa kadlaw. Mangutana mo, asa mo na nibaw ang do? In town dai. Physiology na siya. Gitun-an na mo na siya sa first year medical school. Kung ang imong doktor nakalimot kay tiguang na o namayabas atong panahon sa pag-eskwela niya, di siya kadumdum ana. So, gamay na akong panahon magara. Basahon ako ning last nga question. 0921-208-6425. 57 babae, tiil sa tuod ang kumagko, nabangga sa lamesa. Ngulngol tapos lusay mankudok sa malita ni. In taon day, infected na imong tiil
sigurado ko ng pula na siya, kay naglusay naman ka sa imong singit. Nagpasabot, kinahanglan ka og antibiotic, ingna imong doktor diya sa malita, nga kinahanglan gyud ka og either cloxacillin 500 mg 4 times a day for 1 week, or clindamycin o dalacin C 300 mg 1 capsule 3 times a day for 7 days. Ipatanaw ang doktor, si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan.